and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Gibangaan ka sa imong mabana? Si Dindo ba na? Usabi yan sa pinakadaghan kay negosyo din sa ato. Wanay kaso, uy. Bisag ang tibok lungsod pa'y atong bisita. Tay. Si atay. Tay. Tay. Nabi ato higihangyo na ko si Dindo ba? Amay nun, anak. Unsa? Unsa man. Mihangyo siya nga kung mahimo ko no. Simple lang ang kasal nga mahitabo. Dili siya gusto og ingranding nga kasal. Unsa? Uy, dili ka na mahimo, uy. Nahibaw na ang tanan nga ingrandi gid ang mahitabo sa inyong kasal. Di na mahimong simple lang. Mauwaw taan na sa mga bisita. Mauna na akong giingon ni mo, Jerry. Sam ka niya. Adili unta ka magbuot-buot laging imo. Ang angay gid nimong agdon, sila si Mirasol og Dindo kay sila may kaslon. Unya, unsa umay nilong na, nahinay ka naman na. Di mo sana akong sa, kay mo na gisulting Dindo na to, nga ingrandig ilang kasal. Ego na kong mitabang nila. Aw kun mao man gani na tay. Ayaw na lang palabig panulti sa ubang mga tao. Kay basin og madak-an naggasto si Dindo ana. Bida, sus, naunsam sa Dindo, oy. Magtilihik man siya. Daghan kay sulod kwarta. Hoy, Jerry. Ikaw ba yado? Ayaw gani pag iningon ana, oy. Abi kay na siya daghang kwarta, imo siya pay muslan. Biday, tintay, mindset ba, mindset? Mindset. Ang ako lang ba tintay ba nga? Siyam ginag-ingon nga, ingrandig yun. Bisan palagi. Kinahanglang mag-agad ta nilang Mirasol kay sila may kaslon. Wa man siya nagsugo ni mo aron mangingon kas uban, mindset ba, mindset? Pinang pisos ni mo gano'n. Unya, unsaon lagi ana nga, basin og musanong ang gobernador nga muluhod nila. Unya, ang asobispo, kaila ka kisar asobispo. Kitsa man. Ilan, di lang tingan lang, kay Kwan. Siya man siya mukasal unya nila, siya man san, asobispo. Diyos, pwede bang ko nang i-cancel kung dili gustos din dog pabungga, God? Ikaw, sus, mindset, uy, mindset, di na mahimo. Mindset. Uwaw kay na sa atong bansagon. Bansagon ito ba? Mga mayor o mga kapitan, hasta ang konsihal unya, ha? Mantinilan na nato og pansit og bihon? Uy, di na mahimo. Uy, naunsa ka man taon, uy. Kung unsay gisaan di Dindo, kinahanglan nga iya gilang tumanon. Mindset ba? Na, di na lang na nato lalisan tay. Amo nang istoryahan og usab ni Dindo kun unsa gyud iyang hukom. Bida. Diyos, bida gini. Kinahanglan nga di gina nyo usbon ang inyong giingon nga ingrandi. Kay dako kaayong kauwawan kung man tinilan na ninyo ang inyong kasal. Unsa man? Ready na ka? Bangag sa ilong. O kamon, usabay tanaw ni mo na ko, aning akong hinapay, ha? Ha? Gwapo na ko, ini, amay handsome. Ida na napaya naman. Huwag dako ka kayong liki. Ha? Siyam na imong hinapay, pinatunga, pinadaplin. Hindi klaro. Oy. Sobra pa kas gwapo siyo. Anghel ko kasyo. Sakto kay kas barog unya. Hang kayo ang dating. Wow, kamon, pangag sa ilong. O kamon, usabay lagi pangyaw-yaw ni mo diha, Tor. Usa ko'y hank. Hang pa, hang. Karabang sexy pare, matso kayo ba? Pangag sa ilong. O kamon, kayawa naman noon ko anang imong ipanulti diha, Tor, oy. Basig mabali na hinuon ning atong misyon, are. Oh, pero giyawan man kasyo. Wa man kay angay kadlukan ini, pangag sa ilong. O kamon, inki. Finky. Nahadlo ko. Kaya basig magkasa na hinuon unya ko sa uban ini. Imbis anghel ko, mahimo na hinuon niya kong yawa ini. Uy, di is in im is you. Natasa na, uy. Di is in is you. Sama na. Di mo na mahitabo siyo, uy. Dapat man.
Kabutan ni mo? Ha? Believe gani kay kunimo kay mitabang gyud ka na ako pag sulba rin ang problema ha? Bangag sa Oh, ilong. come on. Iki. Buhay. Sa iki. Ang kuyaw. Nga ikaw, Ray, nibilib na ko unya, wa na makauyon ang ginoo nato ining atong gihimo. Ay, di sa tingali siyo, ay. Ang ato ba yung gihimo karon nga makatabang rabayatan ni Mirasol, ilabi na gyud ni Dindo nga di siya makasa sa kong asawa, bangag sa ilong. Oh, come on. Okay na, Tor. Okay na. Ayun na, sige, balik-balik ka ng imong katarungan niya. Tabangan na lagi ka. Basta sabot ha. Ayaw gyud kog basula sa unahan. Kung palanglit dili epektibo ning atong himuon. Ay, bida sa naman. Di lagi. Di yung kumubasol ni mo siyo. Dakom ganin akong pasalamat kay laom kayo kag pagsabot na ko bangag sa ilong. Nala, sige. Mamisita na ta silang Mirasol. Og sugdan na nato ang mga diskarte. Ah, sige. Basta sunda lang yung tanan akong gitudlo ni mo, ha? Pabor kay ni nato kay naasab si Riming nga anda mo tabang na to bangag sa ilong. Oh, come on. Unya, unsa may pong ni Tito Jerry? Dili siya musugot Dindo. Kinahanglan gyud ko no nga ingrande ang atong kasal. Tungod kay daghan na kayo sig naingnan nga mayor o konsehal. Apil na ang mga barangay captain. Gani ang gobernador gipaabot na lang ang musanong sa invitation. Oh, mao ba? Nganong mura magkag naguol. Wa man ko mag-ul, Mer. Ang ako ba nga, basin o sobra sab kadaghan niya sa atong mga bisita ba? Mas mayo tingali nga ato lang limitahan. Di lang ginato daghanon kayo. Na mag-expect na lang gyud ta nga daghan ang manambong din. Pero sagdi lang god. Masabutan naman na natong gastuhan ba? Di man sa di kapasagdan sa imong gasto. Mutabang man sad ko. Ang ato bayang coordinator, dako gayto gipangayo kon anha sa Coliseum ang reception sa atong kasal. Mahal kayo ang banda. Unya na pa'y manayaw. Bayran pang MC. Unya ang light o sound system. Dagan na kayo taog bayranan, Mer. Mukabat yun to 5 million ang gipangayo. Wag gyud tay mahimo din. Ato na lang ginanggastuhan kay mo naman ay nasabutan. Doon na lang siguro niya ko'y ihangyo ni mo. Ang unsa man na? Kung mahimo, huwam lang una ko di mo kwarta para niya sa atong kasal. Pero bayaran taon niya dayon ka. Ako lang niya dublihon ang akong bayad ni mo. Uy, kalain gud nimo din do. Ngano gud itong nag-iskot magkagtubo. Pero time para gud una. Din, musugot lagi ko nga ato na lang tungaan ang gasto sa kasal. Total, ato bitaw ng kasal. Kuan man god. Pasensya na kay ka, Mer. Kuan na apiki gyud ko ron sa akong budget. O wa pa man ko'y namayad sa akong mga kliyente god. Pero sige lang. Ako ipariguro nimo nga bayran tagyud ka. Ako ginang dublihon. Promise ginan ako nimo. Na, murag dili gyud ko makasugakod og ingon anak kada kong kantidad din doy. Ang ako ra siguro ikatampo no sa atong kasal. Pwede ra siguro 2M. Mao ba? Pangitain na lang gud paagi gud. Total layo pa man sad bitaw atong kasal. Pero asa kay maayo, Mer? Kung paiguon lang yun nato ang 2 million. Dako naman kayo ng kwartaha ba? Dako na kayo ng hikay. Mura na sab na og ingrande. Limitahan lang ko na to ang mga tao. O di lang tabo kuha og kanang banda ba? O kanang uban pang mga wana kayo kinahanglan na. Ambot lang. Pwede naman siguro pero istoryahon lang una na ko balik si tatay og nanay bahin ana. Ilabi na ang atong coordinators kung sa may himo ni anang 2M. Ay, paigo na lagi na.
Ato istoryahon og una ang coordinator. Aron nga mahibaw sila kung pilagi makaya nato nga budget. Nahala, sige. Atong pahibaon aron dili na ta magkapuliki o niya ini. Oh, lingkod. Lingkod na, Paulo. Lucio, lingkod. Salamat, Ming. SM. Dili ni SM? I Dili ni mean, SM? SM, salamat, Ming. Bangag Sailong. Si Awa, gini boy. Halawa para ba maabot si Mirasol? Topay gilakaw. Paabot lang mo kadiyo ta. Basig karon taon-taon na ana to. Pabuto lang na mo, Ming. Paabot lang gani. Pero tempayo na. Kisa maganin yung duang desidido kay mangulitaw ni Mirasol. Si Lucio, Ming. Ako ba to, Pao? Bangag Sailong. Tarong dia ba? Oo. Ako na ito, to, Ming. Angayan kay kasi mong gisulob siya. Lagi. Wa na intay lain, Ming. Nang huwam lang taon kong Padre Darwin ini. Ay baro, Padre Darwin. Mao ba? Angayan man kasyo. Kay mura kag pareunon sa imong gisulob. Bawa. Abi na ko mura kong Hank. Mura sad bitaw. Mura kag si Ding Dong Dantes. Oh. Mura di kong si Didi. Salamat, Ming, ha. Ding dong Dantes. Oh, Ding Dong Dantes. Pero huy, paminaw ha. Di dia bidaw daloy-doy. Bangag Sailong. Oh, come on. Magsabutan ninyo ba? Ako, di gyud ko gusto binuang. Kung mangulitaw gyud gani mo sa akong igsuon, kinahanglang tinarong yun ng inyo. Tinarong yun ang iyaming. Mihangyo mo ganina siya na ko nga siya na lang yung kuno manguyab ni Mirasol. Bangag Sailong. O kamon, ako ba ito'y may hangyo, Tor? Aw, istipaw? Kisa man di. Usang ka. Di I know. Basta, may nang magklaruhay ta. Di gyud ko gusto og binuangan ninyong akong igsuon. Kay kun mahibaw-an gani nako nga dili mo seryoso ini inyong katuyuan dinhi, ako mismo mao'y numero 1 ninyong kaaway. Sobra pas tinarong ng iya ni Lucio, Ming. Gusto magani siya nga siya gi makapangasawa ni Mirasol. Bangag Sailong. Malipay ko kun maunay mahitabo. Pero sagdi lang, mutabang ko ninyo anong bahina. Paningkamot lang sa gyud siyo. Ha? Kay kana akong igsuon buutan kaayo na. Pero desab ka angayang mo kumpiyansahan na kung imo na siyang binuangan kay mas maltita pa na kay nako. Wanay kaso, Ming. Tinarong magyuning kang Lucio. Di ba siya? Bangag Sailong. O kamon. Time para good. Oh. Kabantay ko da. Ha? Nganong ikaw magyud mo insister, Paulo? Mura man og ikaw mo ay dunay dako interes ako igsuon. Kuhan mo god. Naibog mo sa ko ni Mirasol, Ming. Pero mas dako gyud og gusto si Lucio nga siya mao'y makadama sa imong igsuon. Bangag Sailong. Bueno. Sige. Bueno, nasas. Bueno. Attorney, buin algo, no? Bueno. Anak silingan na namos bueno. Kamuray na silingan, ako sad. Mag-ampo ko ha. Nga ikaw ang mabana sa akong igsuon siyo. Uy. Mag-ampo gyud ko siyo. Maming. Iski. Sige. Salamat kayo. Ang suka kalipat. Karong taon-taon ha, maabot na to. Ay, tempa. Usabay gusto ninyong mainom? Orange juice lang, Ming. Sige. Diyaw na mo kadiyot ha. Ako sad, Ming, OG. Si Uji. Dili OG la kasa. Orange juice. Nakasod yan. Kasuday. Katiman. Ay. To, paitay ning kalakiha, uy. Puro mag ako'y naipit hinoon ini. O, come on. Ay, lagu pagbagulbul dasyo. Puslan man nga niya na ta din eh. Digahi na yun. Bulang pus lagi tayo ini. O, sige. Suwayan lang yun na ito ini. Pero kung di gani na ko kaya, mo atras lang ko ha. I will back out. Sustilan biya na ni mo. Ikaw ba? Wa pa ka nagkakasugod. Nagunahuna nagkakatras. Bangag Sailong. Come on. Wa pa ko kasuway o gingon ini.
Lahi masabdi ay ang atong bation initor. Kusog man sa di ang kulba. My heart is Sus. ratatatatat. Is RLES. Ha? Sana. Dapa man. Unsa man ang SRL? Sinugdanan relisod anasyo. Dapa yun. Kung masugdan na ganyan ni mo, maka-addict na nang manguyab ka. Imbe, Sa imbe. mau ba? Bien. Okay. Pero, kining ato ang himoron ba? Kinala nga presence of mind lang yun, ha? Kinala nga kontrolado yun ang imong kaugalingon. Kay usahay na ba? Maano na ba gidayan ka sa atong gibati? Alalayin lang yung kutura. Ha? Kay basik masipya tayo ni. Oh, Di ko anadog. Ingon ining sitwasyon taon. sige, salig lang na kusyo. Kay duhaming mo back up nimo. Nasiriming og naasad ko bangag sa ilong. Oh, come on. Sige, pala na. Suwaya na ko ni. Bisag unsa kalisod. Oh, come on. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!